Mayong adlaw mga bata, karong adlaw aton na sang pagkakatunan ang Mathematics 3. Ani-ana kita sa Quarter 3, Lesson 7. Ang atong leksyon karon mahitungod sa pagdibuho sa line of symmetry sa gihatag na symmetrical figure. Mao kini ang leksyon 7.2. Andam na ba mo? Okay. So sa dili pa kita mo padayon, aduna ako'y mga health reminders para kanaton tanan. Una, maghugas sa kamot. Ikaduha, mo distansya sa ubang tawo. Ikatulo, likayi ang paghikap sa imong mata, ilong ug baba. Ikaupat, kanunay magsulob og face mask labi na kung mogawas sa inyong balay. Ug ikalima, magpuyo kita sa sulod sa tong panimalay kung wala kitay importanteng lakon. Stay home, stay safe. Okay? Karon balikan nato ang atong niaging leksyon. Sa niagi atong leksyon mahitungod sa pag-ila sa line of symmetry sa gihatag na symmetrical figure. Ang line of symmetry pwede pabarog, pwede pahigda, pwede pa slant. So, karon ato kining ilhon ang mga hulagway nga naa diri kung kini napakita ba og line of symmetry o kun wala. Kung nagpakita og line of symmetry, isulat ang oo. Kung wala siya nagpakita, isulat ang dili. So, tanawa, number 1. Nagpakita og line of symmetry, wala. Oo o dili? Oo. Kay klaro kaayo kung unsa tong makita sa wala, mo pa atong nakita sa tuo. So, sa ikaduha nga hulagway, nagpakita o wala? So, dili ang answer kay wala siya nagpakita. So, ang babaw lahi nga figure, sa ubos lahi pod nga figure. Okay, katulo. Oo, nagpakita og line of symmetry. Ikaapat, oo pa rin, nagpakita siya og line of symmetry. Ikalima, dili, kay wala kini nagpakita og line of symmetry. Okay, very good. So, karon ato ng pagkatunan ang pagdibuho sa line of symmetry sa gihatag nga symmetrical figure. Pagdibuho. So, atong katunan ang pagdibuho. Okay? So, kini. Nakita ba kini ninyo nga hulagway? So, usa kini siya kalo, no? Usually, this is a magician nga kalo. So, kung tan-awon nato kini nga hulagway, nagpakita ba kini og line of symmetry? So, atong tan-awon og ayo. Lantawon na to pag-ayo kung napakita ba kini og symmetrical. So, kung atong butangan siya line of symmetry, pareha ba ang atong makita sa left or sa wala o sa right o sa tuo? So, parehas ka ha? Unsaon nato pagdibuha ang line of symmetry sa hulagway? Pahigda ba? Pabarog? O paslant? So, atong ansiran kini na mapangutana. Nagpakita ba ang hulagway og symmetry? Oo, nagpakita kini siya og symmetry. Unsaon nato pagdibuho ang line of symmetry sa hulagway? Unsa man ang line of symmetry nga ato idibuho? Yes, pabarog. Okay. Ingon ana ra siya kasayon. So, atong buhaton, atong hinumduman na sa pagdibuho or pagdraw sa line of symmetry, una natong lantawon ato unang lantawon ang hulagway kung kini symmetrical. Parehas kay na sa atong gibuhat, atong gitan-aw og ayo ang kalo kung symmetrical ba. So, sama ni ani nga hulagway. O, di ba? Tan-awon nato kung symmetrical ba kini kung atong butangan og line of symmetry. Then,
nga mamahimong tungaon sa duha ka parehong bahin. So, una jud ha atong lantawon ang hulagway kani. Lantawon tanig ayo kung symmetrical ba. Moingon tag symmetrical, pareho ang makita sa left side, pareho pod ang makita sa right side. Okay? So, atong gitunga. So, gitunga nato mo kani ang kalabasan kung atong gitunga. So, kung unsa atong nakita sa left side, mo sad ang atong nakita sa right side. So, kani nga hulagway napakita nga symmetrical kini. Kung kini symmetrical, idibuha ang line of symmetry nga moagi sa tunga-tunga nga bahin niini. Asa moagi? Sa tunga-tunga sama niani. So, mag-draw na kita og line of symmetry. Kung symmetrical ha, idibuho ang line of symmetry sa tunga-tunga nga bahin niini. Klaro? Atong usbon, sa pagdibuho or draw sa line of symmetry, ato unang lantawon, atong tan-awon ang hulagway kung kini symmetrical nga mamahimong tungaon sa duha ka parehong bahin. Parehas ani. Kung kini symmetrical, idibuho ang line of symmetry nga moagi sa tunga-tunga nga bahin niini. Klaro mga bata? Atong sulayan niini mga hulagway o figure. So, idibuho ang line of symmetry sa matag hulagway o figure. So, moni sa number 1, number 2, number 3, number 4, and number 5. Ato kunong idibuho ang line of symmetry sa matag hulagway. Hinumdumi ang line of symmetry, pwede pa barog, pwede pa higda, pwede pa handag, or slant. Okay? Number 1. Atong idibuho ang line of symmetry. Okay. So, kung unsay na diri, mo sadang na diri. So, kani nga figure is symmetrical. Number 2. Okay. Symmetrical gihapon. So, klaro kaya ang pag-drawing sa line of symmetry. Number 3. Yes. Pahigda karon ang line of symmetry. Okay? Number 4. Yes, very good. Pabarog ang line of symmetry. Number 5. Yes. So, pareho symmetrical figure gihapon ang number 5. Okay? Kaya ba ang pagdibuho or pagdraw sa line of symmetry? Okay. So, tanawa ha, ang line of symmetry pwede pabarog, pwede pahigda, pwede po pahandag. Ibutang nato ang line of symmetry sa tunga-tunga nga bahin. Una natong buhaton, lantawon jud nato ang figure para sa atong pag-answer ani, di ba? Atong gilantaw usa daan ang mga figure gikan sa number 1 hangtod sa number 5. Usa nato gidrawing ang line of symmetry. Okay? Very good kaayo mo oy kay nakasabot jud kaayo. Okay, sunod. Sa pagdibuho or draw sa line of symmetry, ato unang blank ang hulagway kun kini blank nga mamahimong tungaon sa duha ka parehong bahin. Kung kini symmetrical, idibuho ang line of symmetry nga moagi sa blank nga bahin niini. So, unsa man kay answer ani mga blank diri? Kay ato unang yes, lantawon ang hulagway kun kini symmetrical nga mamahimong tungaon sa duha ka parehong bahin. Kung kini symmetrical, idibuho ang line of symmetry nga moagi sa tunga-tunga nga bahin niini. Okay, hinumdumi kini mga bata ha. Okay. So karon atong ilhon ang mga hulagway.
nga adunay symmetry ug idibuho ang line of symmetry niini. So, atong lantawon og una ang mga hulagway, lantawon nato. Unya atong ilhon kung symmetrical ba kini o dili. Okay. So, ilha ang mga hulagway nga adunay symmetry. Kung symmetrical sila, kung ang hulagway symmetrical, atong idibuho ang line of symmetry niini. Kung dili symmetrical, dili lang po nato butangan og line of symmetry. Klaro mga bata? Okay. Unang hulagway. Lantawag tarong kung symmetrical ba kini. Ikaduhang hulagway. Ikatulong nga hulagway. Ikaupat nga hulagway. Ikalima nga hulagway. So, asa man aning 5 ka hulagway ang napakita og symmetrical. Okay, idibuho na to ang line of symmetry sa mga hulagway nga napakita og symmetrical. Una, okay, ang hulagway number 1, nagpakita kini og symmetry. So, muna atong gidrawingan og line of symmetry. Number 2, nagpakita ba kini? Yes, wala kini nagpakita. Number 3, symmetrical ba kini? Yes. So, mo kini ang line of symmetry. Ikaupat nga hulagway, symmetrical ba kini? Yes, symmetrical kini. Ikalimang nga hulagway, dili kini symmetrical. So, nakuha ba ninyo ang isaktong mga tubag? Okay, very good. So, manghinaot ko nga nakakaton kamo ni ining atong leksyon karon. So, hangtod sa sunod na leksyon, ako si Teacher Theody, nag-ingon kaninyo, malipayong pagkaton, padayon sa pagkaton, para sa mahayag nga kaugmaon. Don't forget to like and share and subscribe and hit the notification bell para ma-notify mo kung naana sa ko'y bago nga video lesson. Okay? Thank you! Bye!